Grabe inita sa panahon karon ay pero feeling blessed gyapon ta kay ubay-ubay na gyud ako mga natabangan ba. Daghan kay kog mga natabangan no. It's Monday. Relax kayo. Relax and bless Monday. Duyan sa ko nga. Relax ako kadali. Relax. Grabe no, pila na akong income oh. 20 sa gatos quinta. 500 sintos. Napa jud sa gatos. Grabe jud kamayo jud akong tao. Ay daghan na kong tabangan. Pero di pa ni enough. Di pa jud ni enough para sa kuha mga goals. Siyempre boy tambay na jud ni goal sa kinabuhi. Ako ay nagpangarap siyang kinabuhi ba. Di pa ni enough ning kwartahan eh. Unsay mayong buhaton ako ani. Kabalo nako aron makatigom pa jud ko ubay-ubay ang kwarta. Magbalay-balay ko. Mangita ko dito sa mga balay-balay ko kinsa ning nahanglan sa tabang. Siya kablugo di pa jud ni enough. Dako kay kog pangandoy di pa ni enough. Magbalay-balay siguro ko sugdan na nako ron. Mayo. Adtuon na nako ron. Manginahanglan sa akong tabang, boy tambay to the rescue. Gulat sa nagadala kog kwarta. Mailan sa mga tao nga nanginahanglan kog kwarta. Dili pwede ako ning taguan ako ni taguan. Taguan tani kay para dili ko burag nawong og kwarta. Siyempre boy tambay dapat luki lang. Suksok na to ni. So, sugdan na nako. Ay, pagkadagman ng hugasonan eh. Layo ba kayo ang kabanan? Mga anak ko kaya mga bo, ang mga apo, mga laagan. Unsa naman kinabuhian eh. Darang pinakaunang balay, which means pinakauna na akong matabangan. Adtuon ako ni kung na ba ni tao ni. Pag naga ni tao gani, nang ginahanglag tabang, siyempre tabangan din nato ni. Tambay to the rescue. Let's go. Tambay to the rescue. Mauna kung sino din ni tao. Ayo. Sige, mga pong pag hugas murag may tao ba? Ayo. Medyo may tao. Kinsa man ang tawhanan eh. Saka tuyuan eh. Ayo. Sa atong tuyo doon. By the way day nang no maayong buntag sa imo dira nakudrian nang kay para magbalay-balay ba sa kung kinsa ang nanginahanglan sa kong tabang. Kaya akong mission manggudrian nang is to help other people at all time. Mao ba? Yes mo na ang tumong ni Boy Tambay ang mutabang sa mga nanginahanglan. Sa pong klaseng mga tabang. Oh, sa kung saan klaseng tabang nang bisag pa nag physical, mental, emotional, pero ayaw lang ng pinansyal. Sa kung saan klaseng tabang basta kay mutabang ko. Maayo ng imong tumong. Alangan, syempre may puso gud niyo. May puso. Pero kinsa rin ka? Waka kadungog sa mga pangsulti. Boy Tambay. Ganina rin ako nagbalik-balik ba? Boy Tambay is my name. May puso, matulungin sa kapwa. Sige, mas maayo. Kaya nakaboy tambay. Problema tabangi ko sa akong trabaho. Sus, problema. Boy Tambay is my name. Mutabang ni Andam ni mutabang sa inyo ha. Boy Tambay to the rescue. Yan sa mga na imong problema. Salamat kayo, boy. Wadyo ko tubig. Dagang kong hugason. Ay, hugason, dagan, way tubig. Grabe, gamaya, ran ang problema. May asa may mong balde? Para sa loyo. Ito sa loyo? O sige na, pag-relax lang dira, kaya ako rin mga boron. Salamat kayo. Pako na kong balde ha. O sige na, relax lang dira. Karon gina na pugoy matabangan. Kwarta-kwarta na si Boy Tambay. Ilang bumba diri. Kinsa may mga balde diri. Wa. Boy Tambay sa una kay busy kay ni dagan pa kay nagtabangonon nga trabaho. Okay, sugdan na ako ni bomba kay para mahuman na ako kung trabaho.
na ako si Manang. Tingnan ako nga kumana. Nang? Asog si Manang eh. Nang! Ayo! Nang! Ayo! Uy, Nang! Uy, namaday ka mo tayo boy tambay. Oh, naanadjog ko nang kay numanan ako kaboy mong baldi. Duha ka to kabok nasa likod. Salamat ko kayo kung dili pa nimo. Pagyog ko ito din itang hugas. Ah, ang bitambay to the rescue gyud ni nang. Okay ra na sa kuha. Eh basta nay mga nanghangan sa kong tabang, tabang jud ko. Boy tambay may puso gud. Nay hindi may permente. O sige, dala sa kaka manghugas ako. Uy, asa ka? Manghugas ako. Mugas kay plato. Sus. Biyaan ako nimo diri ag ingon ana lang. Ang sarap problema pa. Sus, naji problema. Dako jud ng problema ni kay biyaan ko nimo dayon-dayon. Ang sarap ay. Sus na unsa. To blind pamangkan nang. Ang sarap may bendan, mamang ko kabalo. Ah, wa pa day ka kabalo di ay. Kuan ba? Kani akong pagtabang karong nanay bayad. May bayad. Naunsa naman ka lahi na ang pagtabang ron nang naunsa naman ka. Di porkit nga tabangan ka wala nay bayad naunsa naman ka eh. Ang sama din ang trabaho, ano eh. Ay nasigdagang yaw-yaw dira. Ah, bayad na dira. Ay sa gatos to duwa to ka balis kintos kwintang sa to. Sus, naumao pa na akong kwarta. Ay nasigyaw-yaw ba? Pag dali na dayon Ah. na. Narum day na day mo hatag kung day na day sige lang na panghugas na dito. Lakaw na panghugas na. Sa gatos, easy sa gatos. Adto na po ko sa pikas balay kay basig na po yung manginahanglan sa kong tabang para kwarta-kwarta na po. Ang sarang kong klaseng tabanga mo, umao pa na akong kwarta, ginaginot pa yun. Balo pa lang na ako na lang naghinay-hinay kabo. Sus, maura ng tubigat, nagagmay nga baldi. Gidaginot pa akong sagatos na. Sus, ako na lang ito naghinay-hinay. Purang makaya-kaya pa man ako kung saan ang duha ka balding gagmay. Tag 50 pesos ang luha. Isa ka gatos. Gidaginot pa yung akong kwartang maumao. Kwarta-kwarta gapon si Boy Tambay bay sa gatos oh. Grabe easy ramang kayo duwa ra ka baldi gagmay pa yun. Sa gatos dayon puti kamay. Uy. Ay Ray-Ban. Pagkapugi ang Ray-Ban ani. Isang may suotog. Puti kamay bay. Adto sa usonahan kay basig na po day tabangonon di ay di siyempre makakwarta na pug ko. Tabang! Uy, tambay to the... Ay, ito orang amaw! Apsan yun ka rin! Oh no! Gago, may kukubig ako. Tabang! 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 Wala ka! Let's go! Kumito nga na ito, boy. Ayaw ka! Ayaw mo! Patay, buk-buk ito. Angay na kung buhaton ani. Akong tabangan o akong biyaan.